Makunsa mga kung aning kalibutan na og single ra ka? Aw di mo paibog ra. Maayong adlaw kaninyong tanan mga subscriber ni Bisayang Maestro Bon. Maayong adlaw kanimo sir. May adlaw sa diha, Sir Bort. Atay mga pangutana karon nga iyang pagatubagon. Kani mga pangutana gikan pod sa iyang mga subscriber followers. Sir, andam ka na ba sa mga pangutana, sir? Andam na. Okay, ato na yung pagkasugdan ng mga pangutana. Andam naman itong Bisayang Maestro. Andam na. Single pa ka sir? Single pa? Makunsa mga kung aning kalibutan na og single ra ka? Aw di mo paibog ra. Unya ug maibog. Aw di magpalagot ra. O di ba? Okay na kayo bro. May mga interview. Unsay kuan mo sir? Asa may worst experience nimo sir? Worst experience. Matay katong hold up ko. Hold up ko panawag na ako bas kaning barko ba, is pantalan. Hold up ko na gipasandi ko dis bungbong. Si sa imo kamos. Kanang barko sir na po na angkla. Na angkla. Ah. Pag Sunday, bugi pa Sunday, kus bungbong, armasan kaya, gitiunan ko diri pak. Basilan ko ato. Mati gitiunan ko diri. Tiunan na. Tungulak ko'y kwarta, So nga, Wala kay sigarilyo yung bulsa sir. wala po. Dili kwarta mo tuyo. Ko, ngay sulod ng pitaka. Kukuha na niya akong rilo. Sa dili po ng rilo imong tuyo. Di ako, sinsilyo na lang niya sa bulsa. Sa dili po may tuyo na. O sige, sinina na lang na, sobra ko brief. Dili gihapon na may tuyo na mo. Kung saan tuyo ninyo? Nara may pangutana. May pangutana. Ikaw mas Dingdong Dantes? Sila mayaran. Wow, kayawanan ako. Ang radyo tipong tanan nila. Kani sir, napay sir. Unsay magka-goal nimo sir? Unsay magka-goal nimo? Ang ako mag-goal jud ko anang ano bang inig pangaon gani? Dayong nay mo agi mo silingan. Dayong mo sampiton imingon mga unta. Dayong minsan nga sige, unya nilabay ra. Wa di kaon. Di ba nga bitaw? Abo wala kaso. Bagani ba ni sigira, gito magka-gira. Di bisa sigira. Sigira po niyo. Kaon naman tayo, isang pita kaon, madigira. Dapoy ako inahan, pag sulod na ako, upay, init kayo rin, magpa-aircon ko sa kwarto. Iyan, pagong gaingnan nga. Uy, sila ating portahan, kayo gawas niya ng aircon. Yung ginawin wala ko, pwede ng aircon, ma. Kani mo ni pinakakusgan ni katapusan pangutana sir. Napay usa? Oh, napay ni katapusan pangutana sir. Unsay pinaka the best part sa kwarto sa 5-star hotel sir? Ay, ang pinaka the best part sa kwarto sa hotel, kana yung inigsulod niyo CR na CR. Oh, CR. Kana ganing mag-shower gay ka? Unya naman ito ng hot, cold, ana ba? Imuliso ng hot, yun ang cold, yung pong anaon ba, tistingan ba, nag-init ba? Init ba siya? O na, okay, mapasok niya ka, mapasok. O muna yung pinaka-the-best na ako sa hotel. Paling pertiha kayo. Oh, mga Napalay usad yun. Napalay yun kayo dugang ba? Mukhang goal ba? Kasi Pilipino ba? Goal ka mga kayo. Nung ko sa ako ang inahan. Ini ka pista gani. Anong pista? Nya, pagaliwas na. Nya naman dyan mga pagsipaksa yung masubra. Ngayon ko sa umama ma. Pagamit ako ng plato be. Nya inura po ko niya. Ay, hipuso na ito na. Gamit itong buslot. Gamit itong buslot kay para na nasunod pista po. Di ayaw gaya po rin. Kani sir. Napadikay. Atong usay mong masulti sa mga subscribers sir. 941 ma'am. Usay masulti mo sa mga subscriber. Oh, isulti sa mga subscriber diha. Una pa yung mga bata pa diha. Una yung mga ginikanan diha. Kaya mo istorya dire para ra sa mga matured viewers ha. Strictly parental guidance. Is recommended. Okay? So, muna tayo akong ipambit to. Napa na part 2 niya. Ni amo ang isgutan. Atong pagkatapuson ni sir. Ikaw may matapos sa atong episode karon. Tapuson namin. Di pa may matapos ha. Okay, dagay salamat. Dagay salamat. Fast talk with Sir Bort Claros. Dagay salamat sa pagtanaw, pagpaminaw ni ato ang YouTube channel Bisayang Maestro Bon. Subscribe for more. Na may part 2 na po. Mag-andaw na po siya mga pangutana para mapasadya sa ato ang mga dughan. See you in my next video. Keep safe everyone. Thank you so much, Sir Bort Claros.